Grabe kabog ba? Ang kabog ba? Di ka na sa bato. Sa lustong pag na-neots. Okay na ko rin ko yung kaya. Kaya mga lamisa na. Kore na luoy. Kabog kayo. Basta akong kulig bobig yun. At dito makatulo na siya. May vacuum. May vacuum. May vacuum balik. May tubig. Tapos abog. Huwag problema yun noon. Kapag na... May vacuum. So, let's start, baby. Hello mga madlang people. Mone, magtrabaho na po sa panahon sa sandstorm. Mone atong trabaho nga perting abuga jud kaayo. Mao nang kamo laban-laban lang jud ta. Sa panahon sa sandstorm pagkahuman magkabuang jud tag panghinlo mga guys, mga moms. Kay banat-banatan jud nato ni atong trabaho nga di mahuman-human sa adlaw, buhaton natong gabi. Mo na akong gibuhat no. Kay nagpahuway-huway man kog adlaw. So, gabiin ako siya gitrabaho. Di karon kay perting hangina. Wa pod na ako gihuman ning trabaho kay perting hangina. Kay panahon sa sandstorm, mao ni magsunod-sunod pila ka adlaw. Unya kay manggigil man gyud ta aning abog. O di sulit trabaho sa gabi. Pero giundangan gyapon ako ni mga guys kay wa gyapon koy kanani. Nahinlo lang siya pero di jud kayo. Ako ning gipaspasan. Unang pinadarna jud ni trabaho ani pinaabtik. Pina super energy. Pero kusog kay hangin niya gibati na ako katugnaw. Mga kuan ning orasan ni mga alas 9 sa gabi. Kay sa tibok adlaw nakapahuway na panahon. Nagsige mag-cellphone. Di wow. Murag bored ang life. So gitrabaho na ko akong oras nga sayo-sayo para sa ako. So ang giundangan gyapon ako ni guys kay mao lagi kusog ing hangin gibati ko katugnaw. No? So, dini na lang kutob ug daghang kay salamat sa pagpaminaw. Share lang ako ning ako ang mga trabaho dinhi nga inaana ang akong porma. Ug daghang kay salamat sa inyong pag-subscribe sa akong munting channel. Thank you guys. Ako ay nagsisimula lang na mag-video, mag-download. Kay isa po ni sa akong mga lingaw na mawala po akong boredom sa kinabuhi. Og daghang salamat. Shout out ko sa akong mga friends, sa akong mga silingan, sa akong mga kabatch, sa akong mga family dyan out there, sa akong bus sa accommodation. No, all Alamea. Hello. Hello mga friendship. Kumusta naman mo? Morning vacuum ta tirada diri. Sa aman mong sulok ng mundo, vacuum yun no. Super energy. Kaya hataw-hataw na ta sa atong pagtrabaho. So, bye. Thank you.